Brad, unsa may mga bawal daw sa membership diha sa Kingdom of Heaven, diha sa highest heavenly government. So ang akong tubag niya na sa sinugdanan sa imong membership, wala kitay bawal as long as mosunod ka sa mga balaod sa atong nasod, ang Philippine Constitution, ang mga balaod nga gisunod sa atong lungsod, sa atong barangay, ato ka ng subayon, ato ka ng panitabutan sa pagsunod. Kunya, diri sa Kingdom of Heaven, depende sa imong membership. Kung bago ka pa lang, wala kita yung mga bawal. So that is why doon ay mga nangutana sa tuwa, mga mo criticize Brad nga nga kanana ang apil man ka og baili, mo apil man ka og disco nga nga makiguban ka man og mga nang makasalanan nga tao nga murag dili na maayos o sa kalugar. So kita wala man gud tay pili kasi ato mamiguhon. Kanya mangutana sila nga moinom man pug ka Brad. So diri sa Kingdom of Heaven sa highest heavenly government, kuan wala kitay bawal sa pag-inom as long as ato lang kontrolon nga dili pod sobra. So even si Jesus Christ gi-criticize po niya na ay kasagaran sa atong mga silingan, sa atong mga nakaila o ana sila makakita, makasubong sila sa tuwa Brad ngano nga hari man ka diha sa gingharian, ngano nga moinom man ka, ngano nga nakita ka man ka nga isa pa yung inom ngadto sa mga amigo. So ang pag-inom diri sa highest heavenly government dili man na siya bawal nato, basta moderation lang, dili pod pasubraan, respetar lang sa mga nag-inom. Occasional, pwedeng occasional, may birthday, may kasal, pwede ta mo inom pero dili pod pasubraan wala diri sa atong Kingdom of Heaven sa highest heavenly government. Even si Jesus Christ actually gi-criticize siya niini na sa Mateo 11:19. Naparito ang anak ng tao na kumakain at umiinom at sinasabi nila, narito ang isang matakaw na tao at isang manginginom ng alak, isang kaibigan ng mga maniningil ng buwis at ng mga makasalanan. So sa dihang nakita nila si Jesus sa panahon ni Jesus Christ, actually mainom ang Jesus Christ. Kay-criticize siya sa mga relihiyoso nga mga tao sa maning tawhanan nga moinom man, kauban man niya ang mga makasalanang tao. The same thing is being criticized to us. Ang ilang mga gi-criticize ni Jesus Christ sa unang panahon, ila pong gi-criticize sa ato ang anong moinom man ka Brad, ganong moapil man kag disco nga mga kahilayan man na, mga kalibutanon man na. So diri man good na pinanaa doon sa atong disco, doon sa atong mga amigo, mo respetar kita ganto, moapil tag lingaw-lingaw. O may dautan di kay wa man na sila magbuhat og binuang. Ang mga nagbuhat og binuang kanang maghimog kubot, mo na mga dili nato tularan. So di ba Brad, nagsunod man ka og Bible kaha nga nganong moapil man ka ni ana nga kanang ang trabaho man na sa kalibutan. Okay, so ang hari gani kung dunay kingship authority nga moabot, he rules everything. So that is why gi-consider na diha ni Sapo Pogino God of the world. So tungod kay tanan nga matang sa tao, tribo, giharian ka na sa Dios. So di man na pwede nga mo reject ka og usa ka tribo or usa ka grupo sa tao. So as long as mo invite sa ato gina silang respetaran. So mas importante ang pagrespetar kaysa sa pag-ano nimo sa balaod, pagsunod nimo sa balaod. So usahay man gud ni mga tao nga naglabi sa ilaha ang criticism, panghimantay sa laing tao kaysa sa
pagrespeto sa matag tao or tinuhuan. So kita dire mas importante nato ang pagrespeto kaysa sa pagsunod sa balaod. Ang balaod gihimo kana sa alang sa tao, dili ang tao alang sa balaod. So that is why ang hari i-consider kana diha sa balaod nga the king is above the law. So kung doon na gani hari ang Dios nga ipadala si Almighty God, kana nga hari that is above the law, dili ka pwede ma-criticize niya na bisan pag masipyat na siya, wala kay authority sa pag-question sa iya. He has an unquestionable authority. Dili ka pwedeng mo criticize, mo saway,